Niaging simana atong gisgutan ang kinaiyang angay natong batunan aron mahimong matahom nga tao pinaagi sa disiplina sa Ginoo. Atong gifokusan ang interpersonal skills sama sa pagpangumusta, pakigpulong, pagtubag sa tawag ug ang atong pamatasan ngadto sa uban. Bisan tudula na matuki ang tanang sitwasyon sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang pinakapunto mao ang pagbaton og kasing-kasing nga puno sa kaayo ug gugma. Uban sa kinaiyang nga anda mo alagad o muhunas sa uban. Kini makatabang nato sa pagsabot, pagdawat og pagserbisyo bisan sa mga taong lisod ug lahi og kinaiya. Kung kita makinabuhi diha sa kamatuoran, mahimo kitang mga Kristohanon nga mailhan og dayigon sa kalibutan. Karon, atong tutukan ang hustong postura ug disiplina sa lawas. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kita mahimong hingpit sa atong pamatasan. Ingon nga tinuod nga mga anak sa atong amahan nga mao ang kahayag ug gugma. Kinahanglan natong usbon ang mga sayop nga postura sama sa bakho nga paglingkod, paglakaw og pagdagan nga bugat og saba, paghimo og kusog nga kasaba sa hallway ug ang pagdala sa mga butang nga walay pagamping. Giingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 19, dili siya makiglalis o mosinggit o mahimong masaba nga pakigpulong sa kadalanan nga nagpakita sa kahinungdanon sa malinawon ug hapsay nga pamatasan. Ang paghimog kusog nga kasaba sa pagsira sa mga drawer, paggamit sa tiil sa pagsira sa pultahan o ang dili pagsira sa pultahan pagkahuman mosulod nagpakita sa kakulang sa konsiderasyon. Ang balaang pangasaunon sa Ginoo angay maglihok nga may pag-amping, mga batasan sama sa pagpangurog sa bitiis o pagpanit sa panit kinahanglan usab usbon. Ang uban malimtan o mawala ang mga butang, mapakya sa mga appointment o malimot sa mga saad sa Ginoo. Ang kanunay nga kalimot makapaluya o pagsalig sa uban ug sa Ginoo. Apan kini mahimo usab mahan-ay pinaagi sa pagampo ug paningkamot. Bisan sa kakapoy o kabisi, kinahanglan magpabiling malinawon ang kasing-kasing aron makadungog sa tingog sa bilang espiritu ug maila ang tinuod nga importante. Ang uban mula pa sa mga saad tungod nga sa yano nga mga rason sama sa dili maayo ang pamati o dili lang ganahan. Kinahanglan natong buhaton ang pagkamakunanayong masaligan sa oras sa trabaho, pagsimba ug adlaw-adlaw nga mga responsibilidad. Uban ang pagtahod sa oras ug pagsalig sa uban. Sa katapusan ang kahinlo ug kaayuhan sa palibot kay kabahin sa husto nga pamatasan. Ang kakulangan sa personal nga kahinlo o kaaghop sa palibot kay makaulaw nga pamatasan. Bisan asa ta sa balay, sa simbahan, sa trabahoan o pampublikong lugar, kita kinahanglan nga ilabay ang basura sa hustong dapit ug ibalik ang mga gamit sa ilang hustong lugar. Ang limpyo ug hapsay nga panagway dili makapasakit sa uban. Giingon sa Panultihon kapitulo 20 bersikulo 11, ang binuhatan sa usa ka bata magpakita kung kinsa siya. Pinaagi niini makailaka kung maayo ba siya og matarong. Kung ang atong kasing-kasing malimpyuhan sa kamatuoran makita kita isip buutan, matinud-anon ug masaligan sa tanang aspeto sa kinabuhi. Tanaw nato karon ang hustong pamatasan sa pampublikong lugar. Kinahanglan nga magmatngon og dili magbabag sa agianan o maghimo og kusog nga mga kasaba sa publiko kay kini makasamok sa uban og magpakita nga walay konsiderasyon. Ang pagtuman sa traffic signal sama sa pagtudlo sa mga bata nagpakita sa maayong konsensya. Maayo nga pamatasan ang paggiya sa mga babae, katigulangan og mga bata paingon sa sulod nga bahin sa sidewalk alang sa ilang kaluwasan ug ang pag-abli sa pultahan para sa uban. Bastos ang magbangga nimo ang usa ka tawo og dili ka mangayo og pasaylo ug mo siksik lang ka sa daghang tawo tungod kay nagdali ka. Ang pagparking nga walay pag-amping o pag-double park nga walay pagbilin og contact number, walay pagtubag sa tawag ug ang pagdugay sa pagtubag nga walay pagpasaylo magpasakit sa uban. Kini nga pamatasan walay konsiderasyon ug makasarili. Sa paggamit sa pampublikong lugar, kinahanglan nga sundon ang mga lagda o likayan ang pagkasuko sa uban. Ang kalit nga pagbisita sa balay o trabahoan sa usa ka tawo nga walay pasidaan kay usa ka pamatasan nga walay pagtahod. Bisan pa man og giimbitahan, dili angay nga magabli sa mga siradong pultahan o magsuroy-suroy sa sulod nga walay pagtugot. Kung magbisita nga walay kasabutan, kinahanglan nga magpaila ka nga matinahuron og isulti ang tuyo. Kung dili ka madawat, angay nga mapauli ka nga malinawon og mangayo og bag-ong oras sa panagtagbo. Ang mga butang nga pampubliko angay nga tinmanon sama sa imong kaugalingon. Pananglitan ang pagsamok, pagkisi o pagdaot sa libro nga hinulaman gikan sa library o sa kadili angay nga pamatasan.
Sa konserto or pasundayag, angay nga magsulob ug angay nga sinina og sundon ang hustong pamatasan. Ang pagsaba o pagpakpak sa sayop nga panahon makasamok sa performers ug sa uban. Ang mga formal nga okasyon, ang pagsulob ug kaswal nga sinina dili angay. Ilabi na sa pagsimba. Ang sinina angay magpakita og pagtahod sa Ginoo. Dili kinahanglan mahal apan limpyo og hapsay. Ingon nga mga anak sa Ginoo, kinahanglan nga manamit kita nga makahatag og dungog kaniya. Sa bahin sa pagsimba, bisan tuod ang postura importante, labi pang importante ang panghunahuna. Ang pagsimba magsugod sa hilom nga pagampo o Apostles' Creed o matapos sa benediction og the Lord's Prayer. Kinahanglan kining tanan, ihatag uban ang pagtahod. Ang Dios nagtan-aw sa matag kasing-kasing pinaagi sa iyang kalayo nga mga mata ug dawaton ang pagsimba ingon nga humot nga mga halad. Ang pagtulog, pagdamgo, pagbati sa mga walay kalabutan sa pagsimba o sa kadakong kasaypanan. Ang tinguha nga matapos tayo ang serbisyo aron moadto sa negosyo mo tanaw og duwa o makiglaag sa barkada, nagpasabot nga wala ka tinuod nagsimba. Ang pakisulti sa mga tupad o pagkaon sa panahon sa pagsimba o sa usab ka pamatasan nga makapasakit sa Ginoo. Naglaom ako nga ang tanan maghatag og labaw nga pagtahod og pagsimba sa Dios kay siya ang nagpanalipod og nagpanalangin kaninyo. Mga igsuon sa Ginoo, ang pagtulog o pagunahuna sa mga butang sa kalibutan sa panahon sa pagsimba o sa kadako nga pagdaot ug kakuwang sa pagtahod sa Dios. Bisan pa nga naa ang imong lawas sulod sa simbahan, kung nagunahuna ka og mga butang sama sa unta mahuman na kini kay nakoy meeting o nalingaw na ang akong mga amigo samtang nako diri, ang imong pagsimba wala sa espiritu ug kamatuoran. Ang tinuod nga pagsimba nagkinahanglan sa tibuok atensyon, pagtahod ug pagtutok kadto sa Dios. Ang pundasyon sa pamatasan, ethics o moralidad naghimugso sa dili pagpasakit o paghatag og kalibog sa uban. Usa ka kasing-kasing nga naguna sa kaayuhan sa uban. Bisan pa man ang nagkalain-lain nga batasan, depende sa kultura ug panahon ang prinsipyo nga dili mausab mo ang pagtahod. Samtang mamalandong og magampo ka mahitungod sa hustong postura, makita nimo nga kini dili lamang bahin sa gawas nga pamatasan apan usa-usab kini kabutang sa kasing-kasing. Pamalandong sa unom ka bahin sa buhat sa lawas ka kinahanglan madisiplina. Hunahuna kasing-kasing mata, nalunggan baba og postura. Ang kahibalo mahitungod niini dili igo. Ang tinuod nga kausaban dili gikan sa paningkamot lang apan pinaagi sa paghiusa sa grasya sa Dios ug tabang sa balang espiritu. Sama sa giingon sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5, kay kini gibalaan pinaagi sa pulong sa Dios ug pagampo. Kinahanglan natong bantayan ang pulong sa Dios ug mainitong magampo alang sa pagkabalaan. Ang Dios nagtinguha nga ang atong mga pamatasan matarong sa sulod ug sa gawas. Bisan pa man og maningkamot kitang magkinabuhi nga matarong, kung ang atong kasing-kasing wala mausab, ang daotang pamatasan moabot gihapon. Apan kung ang kasing-kasing mahimong hingpit, ang atong mangunahuna og mga buhat kay mosunod. Og kita mahimong tinuod nga mga sumusunod ni Kristo. Hinaut nga kamo mausab og mahimong mga Kristohanong may balaan nga mga hunahuna og putli nga kasing-kasing. Ibutang ang inyong mga mata sa kamatuoran, pagpaminaw sa hustisya, pagsulti sa maayo ug pagpuyo nga may matarong nga pamatasan. Sama sa giingon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 16, pasiga ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron ilang makita ang inyong maayong binuhatan ug ilang himayaon ang inyong amahan nga naa sa langit. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga magkinabuhi kamo, nga pinasaylo ug pinasahi, nga nagpabati sa kahumot ni Kristo. Amen.